So atong gidasik pod ang uban nga naa diri sa suok-suok nga naminaw nga naay mga kalibog hinaot pod nga moduol pod diri aron mangutana. Libre man ni pangutana o manipayad. Bro, Okay na yung pangutana. Father Darwin o si kaila ba si ano ko Alima? Kaila ka? I think by the way naghandle ko og daghang na denominational churches. And I understand nga ang Catholic Church nag-reach out na ko in its own even, no? But I think it is very unfair nga makadungog ko nga i-generalize nila. For example, maghimo mo og joke or for example, I think very malign kaayo kay ay nagbata gyud ko nga at sa mga isla sa Talibon nga mga tao grabe kay mga palahubog, grabe kay kagubot, mga bata di kay eskwela. Pag abot sa gospel gyud ganang word. Excuse me, sir. Paila sa simungan. Question. Di, paila sa simungan. Ako na si Gamaliel Beltran Jr. Apo sa imo ang denomination? Kanang nag-supervise ko different denomination. So wala kay pure nga denomination? Background na mo Baptist World pero tungod kay akong papa General Director kanang Island Outreach Ministry dako mi coverage. So sa born again or dili? Kauban na. So born again mo? Yes. At least ba nga okay. Ako lang ikuan nga I think this is not good for Father Darwin to say malign word. Maingon siya nga kanang example makita na sa Jimmy siya nga panghakuton mga kuan kay gimanipulate. I don't think so. Dili na siya generally tinuod kay ngano kanang mga tawhan ni invest. Can you ask question direct? No commentary. Excuse me. No. You know what? Ako ba kung kurikon si Darwin kay natural kabalo ko sa iyang context. Kabalo ko. Pero klaro gyud kaayo na nga kanang mga tawhan nagtrabaho na for transformation. Og naaman gali mga sayop and then the very magpakatawa lang ta, mingon ana lang ta, pero naay real issue nga mga gipang trabaho na mga gipang rape, pero nako na gipang handle nako mga abuse kayo. So it is really, and also si Darwin na niapil ni sa loon, niapil ba ka Father Darwin? Mangutan ako, niapil ba ka sa loon? Ay isa. Niapil ba ka sa loon o pirma ka ng ecumenical nga dili mo daot og mga laing relihiyon? Niapil ka, nakapirma ka. It is not good for you. You're not a good model. Excuse me, sir. This is our program. Your time is to ask question, not to have a commentary. If you will say anything that can makaguba sa mua nga kanana ay wala may magdaot. We're just telling the truth. Truth hurts but it heals. Sakit ang kamatuoran. We are using every word by the Bible verses. So, if you're asked direct to a question, no more commentary. No more commentary. Ask question directly. Question. Okay. Father Darwin, nakakirma ba ka sa loon nga dili ka mukan kato inyong ipirman sa loon gay ko no ana? Okay. Nya bastos man kay nga sige paw nga klaro man kay ko maayo kay ko ni istorya pero sa system. Maayo kay ko ni istorya I talk properly and I brought. Okay. No, salamat kay Brad. No, ang pautanan mo simpler kayo. Ni pirma ba ka? Wa ko mo pirma man. No? Wa ko mo pirma. Oo. Nya kaduha, daghan kay nang daot sa simbang Katoliko. Karon na ang time nga tong tubagon ang mga igsuon nanto, no? Nya tinuod man jud. Nang uban na tong gisulti. Oh, sakit lang jud. Mo nga truth hurts but it doesn't harm. Mo nga sa imong pangutana, nakapirma ba ta? Wa ko kapirma jud, no? Ako kapirma. No. Ako kapirma. Bisan pag nipirma ko, di ko musultis tinuod. Una nga, pasyensya na mo kung nasakitan mo sa kamaturan. Una nga, pila na mga pastor nga, sig pang naot sila'y tinuan, karunatan ni tubag, no? Nya, dako na po dito social communication dia sa ni nakadawat ng tag silver button no 1,000 subscribers na 100,000 na ang subscribers na to sa YouTube muna nga nakisaw na jud ni sila ron no muna ni is about time na nga mutubag ta kay dito sa luon day mga iglesia ni Cristo dito ang giingnan man ta nga wajoy pari matubang namo. Mga pari, mga puting itlog. May nalaning amo kay puti.
Ang ila ito. Una nga, nini pinangga nga igsuon, no? Nadyo masakitas kamaturan, ug mao na tinuod. Una, sunod pangutana. To the point. Bro, mayong gabi, bro. Mayong gabi, kailangan. Dayon, mga kog dispensa sa nahitabo sa ato kaniadto. So, friend gihapon ta. Dayon, akatong dito ba sa Panglaw? Ako gamay explaino ang ecumenism. Kay ang ecumenism is one of the 16 documents of the Second Vatican Council. So ang pinakautor sa ecumenism ang simbahan nga Katoliko. Ug ang the very text nga may foundation sa ecumenical system nga isa sa mga dokumento sa simbahan siyang Vatican Council mo ning mabasa sa Lucas. Mingon ang San Lucas, magtutudlo dihay mga tao nga among nakita nga nagpagulag mga yawa. Pinaagi sa imong ngalan. Amo silang gidid-an kay dili man sila sakop sa atong pundok. Versikulo 50, miingon sa Jesus, ayaw sila pagdid-e kay ang dili bato kaninyo, dapig kaninyo. So ang mga non-Catholics, kung mosangyaw sila sa Ebanghelyo sa gugma ni Kristo, pasalamat niya ng simbahan nga Katoliko. Bisan kami mo support me. Kung ang mga Baptist, mga Pentecostals, ang ilang pag-reach out, pagsangyaw sa renewal, pagkamaayo sa kinabuhi, ang simbahan makigduyog ni Ana. Kaya ang inyong vision na alain man sa teaching sa simbahan nga Katoliko. But always natong hinumduman nga ecumenism dunay limit. Kung pananglitan mo disrespect ang laing tinuuhan at akihon ang simbahan nga Katoliko. So, diha ang limitasyon sa ecumenism. Kang ang bottom line sa ecumenism maong pagrespitar sa matag tinuuhan. Kami kabalumi mo respeto sa laing tinuuhan kung ang inyong misyon nakaalain sa among misyon, muabag mi. Malipay mi nga ang mga pastor magwali o gugma kay mao kana ang damgo og misyon sa simbahan. Pero kanang to attack the Catholic Church, lahi na pod na siya nga aspeto. So doon na pod may gitawag apologetics. Mao nang si San Pablo sa San Pedro sa unang Pedro 3:15 mihatag sa iyang apologetic advice. Always be ready to give a logical defense, but do it courteously and respectfully. Mao nang kung ang among pagsulti, pagtubag sa inyong mga pangutana, medyo nakapasakit, pasayloa lang pod mi. Kay kami tao rapod nga usahay may limitasyon sa among pagsulti. Pero as long gipaningkamutan namo nga always yun nga in gentle way and respectful unta gayud ang among pag-response. Pero sa ingon ko na ang tao do limitasyon kung kami nakasobra sa among pagpanulti, muhangyo ra pod mi og pasaylo apod mi sa among mga sipyat. Okay ra ba ka na, bro? Okay, proceed sa imong next question. Okay, I think Paul Alima nakailala ko, and then also Darwin, I hope nga kanang makailapog ka, and also kanang honest ka sa imong gisulti. Kay you were there man good in that one. Daghanap. Yes. Another question? Follow-up question. I think the church, of course, ang imong lineage, Paul Alima, nag-claim nga ang lineage sa Catholic Church. I do agree and I have that record nga nag-claim mo sa lineage. And the Catholic Church is indeed planted by Paul and Peter. Is that correct? In Rome, right? Correct. Pero dili ra baya pud ang kato nga branch, usara baya pud to.
Kabalo ba ta nga sa Antioch in many parts nagplant Yes. pod. And then kani nga branch mo ni nilungtad kung tan-aw nato ni undergo og dark Okay. ages, Thank you. right? It doesn't mean I don't think so. To be fair lang pod. That is your opinion. Okay, patubag ni si kuan na si isa pa alima akong istorya man. Bro, No. this time is you will ask a question. That's not question. Yeah, but you are stating any that is out of Ano context. ikaw may magutubang nga? Direct to the question. It's because we have time limits. Alima sa akong gisulti kinsa man ka nga mukuan ka. I am the moderator here. I have the time to interrupt if you are talking nonsense. Nonsense. Direct to the point. Ask question directly. Nangutan na galit ko. So I am asking, if you're not asking a question directly, you can stop. Alima. Si Brother Alima. Can you stop the mic? Will answer? Oh, sige, will answer. Salamat bro no sa imong pangutana bro. Okay, ay bro, mutubag ko sa imong question bro. Mutubag ko. Ang isa sa nature sa simbahan ng Katoliko is all embracing. All embracing means gusto namo nga hangpon ang tanan nga tinuohan. Mo na bitaw nga ang Catholic dunay small letter o capital letter. Pag small letter gi-identify ang gi-describe ang simbahan nga Catholic means all embracing. Universal. Even ang among gi-recognize nga separated brethren, amo nang giilang part. Even ang protestante kung magkinabuhi sila sa katolikonhon nga kinabuhi, bisan dili sila katoliko o nagkinabuhi sila nga nakaalain sa teaching sa simbahang gitukod ni Kristo, because the true church is all embracing. Kung mamatay ng tawhana, ngawa siya kahibaw sa kamatuuran nga doon na day gitukod ni Kristo ang simbahan miingon nga maluwas siya. Kay amo man gi-recognize siya because the church is all embracing. Ignorante man siya sa kamatuuran o nagpuyo man siya sa maayong kinabuhi, sa ako nag-iingon sa katolikonhong kinabuhi, amo gihapon ang giisip nga part sa simbahan or body of Christ, pero dili lang siya fullness. Mao nang mahal namo kamo. Mahal namo ang mga Orthodox. Mao nang moadto ka sa Israel, pag religious sites, dili ako-akohon ang Roman Catholic Church. Iyang gisiran ang Orthodox because the Orthodox is close. Mao'y pinaka-close sa Roman Catholic. Nagbulag lang sila sa Great Schism ni atong 1054. Ang mga protestante mahal namo, mo nang ang among Santo Papa mipadayag sa iyang amahanon nga pagpangga, mo nang panggakso niya ang mga Judaism, panggakso niya ang mga leader sa Buddhism, kay ang gusto sa simbahan matuman ang pangandoy sa atong Ginoo. John 17:21, Father, may they be one. So kung dili namo mo higugmaon daw, dili namo gustong tumanon ang pangandoy sa atong Ginoo, mo nang kami ekstinamo ang paghigugma nga kung kami nakalapas sa among limitation sa pagkatao, pasaylo amin ninyo. Pero sa sulod sa among kasing-kasing, gireserve namo nga taliwa sa atong pagkadili pagsinabtanay tungod sa pagtuo, nagpabilin o naghari ang among paghigugma o pagmahal, kay mauna ang simbolo sa tinuod nga sumusunod ni Kristo. Juan 13:34-35, mailhan ko kamo nga ako mga disipulo kung naghari ang gugma sa inyong taliwala. Mo nang love
kanamo love namo ang tanan, pero pasensya na lang nga usahay sa inyong sa uban nga dili gyud sa inyo sa baptist, sa uban nga grabe ka aggressive mo atake namo, mo response pod me para matubag namo ang ila accusation kay sin of omission na sa among part nga akusahan mi nga nag-worship mig image mo na isulti na mo nga no dili teach sa simbahan nga i-worship ang image, respetuon lang na ang gi-worship sa Katolika ang Dios, o kung dili mo mutuo na igo na ang among pag-ingon, dili na mi mamugos nga mutuo pa ni ana kay mauna ang among tuyo nga amo lang i-express ang posisyon sa among simbahan kung ang mga CFD nasobrahan sa ilang pag-response mo nang kami, ako personally mangayog pasensya sa imong giingon nga usahay manobra na ang among gisulti nga makapasakit na pod sa inyong part. So hinaot unta nga di po magpasakit po namo kay dili man mi kuan mo react man gyud mo react magay nang makahoy ko magbugha ka nga way kinabuhi mo bawas maganin mo so unsa pakit nga doon na po emosyon. Pero maora to lagi, pasayloa lagi mi. Kung sa nakita ni mo nga nakalapas na po mi sa among Sir makasunog. Paul, kabalo ka nga igrasyahan punti ka. Kabalo ka nga natural yun na nato no nga mugrasya gyud ta in terms of kung nagbuhat og gusto. Kabalo ka nako o kabalo ka unsa nitabo nga nagrasyahan po ka. And I just want to kanang make it clear lang no that I think we, you know, labi na ninyo nga naamoy responsibility po sa inyong word. Kay basig makabangga pod mo or makaigo mo ug mga tao, na kung general atong hisgutan, nga mag-general nimo ang mga tao nga sa imo nang giingon ba nagbuhat according to the same vision ni Ginoong Jesucristo universally. Dili ba? Unya ma-generalize nimo tan, for example, maka-mention mo og mga pastor as if ingon ana gyud nga wa kabalo gyud ta nga dili gyud pod nating ali ni atake pero kabalo gyud ta nga general ang mga tawo nagitrabaho gyud. No, thank you very much sa pagpawong sa sound. I have no kwan no. I have no unsa ningan, I have no attacks to him. Kabalo na siya kung kinsa ko. And but the thing is I appreciate nga ingon ani mo nag-reach out ani nga part but ang ako lang ikisulti nga kaning buhol dako kay tag transformon kay ngano there is a lot of issue nga wala nato ginatakol actually very superficial sometimes and I hope that na makagain pud mo og sa inyong kaugalingon nga community makagain pud mo og transformation. So pasalamat mi bro sa imong effort. Labi na nag-handle ka og mga abuses. So maorata og damgo og programa. So diha mahimong mag-uban ta sa pagmisyon. Okay ra ka bro? Okay. Okay, bro. So palakpakan nato si brother pag-isuon. Okay, salamat. So, nailaing mo na? So, na ba yung mangutan na lain? So, na ba yung mangutan na lain pa diha? Pasensya lang yun ha, nga kini mga CFD magwali usahay. Sakit yun yung kamaturan. No? So, Nga kaduha pod, kining ecumenism, usa dyan na kadoktrina sa simbahan. No? Nga matag ta og respeto pero naa may mga pundok ron nga non-ecumenical. Grabe kaayo kung maminaw lang mo, sos. No? Yatake to sa tupapa, giatake sa mga Mary. So ato nang gitubag din no? So sakto to gingon ni Brad Paul nga dunay takiusa ta kanang pag-atiman sa mga ingonana, mga biktima naman tay mga komisyon ni ana. Pero kabahin sa doktrina ato yung tubagon, no? Ug mo na itong gihimo karon Grand Bible Rally. Atong tubagon ang mga pangutana kay pinaagi niini maghatag tag katinawan sa ato mga igsuon nga niya dinhi karon. Amen. so ano na pa yung mga pangutana diha mga igsoon? Ano na pa yung mga pangutana? Kalibog ninyo? Oh? Ano na? Wala na?
Di ba? Matana ka, bro. Nagkwentro na mga anak. Ilan dili lang kay palabaw atong garbo din ha. Kay kini naghisgot as pulong sa Ginoo niya ang garbo na mo'y mupatigbabaw na to. So kinahanglan friendly ta. So mudawat gani tag mga kuan kinahanglan makigsuod dili kay isnabon, no? So adunay pangutana, i-address lang, bro. May gabi balik, ngutanan na po ko. True. Pampawa lang sa kainit ba? Ang pangutana is, again, murag follow up na to ganiha sa akong pangutana sa predestination, Father, sa predestination of free will. Ang Ginoo is omniscient or all-knowing, maalamon, kay bawo na siya sa tanan, o either ma-imperno ang usa ka tawo or malangit. So, ang murag nay paradox, murag nay pagkalibog ba, contradiction nga, og nakahibaw ng Ginoo asa ta paingon. So, mahog ba nga watay choice, wala na tay free will, or mo tong ipaklaro kaganina nga pangutanan ako sa predestination of free will, Father. Thank you. Sama na bro nga diri ko sa ato na luhiya na usa ka helicopter, nagsakay sa Bert Kaloy sa helicopter. Unya dunay padung magbangga nga sakyanan. No? Sa ba rin ang Bert Kaloy nga magbangga ng duha. No? So dili na to ma-blame nga to sa Ginoo kay gihatag na niya ang tanan. Ang free will na to gihatag jud niya tanan. Una nga kung mudawatas ka maturag dili, kinsay angay manubag ana, dili na ang Diyos, no? Kundili mismo kita na. Nga nag-abusar sa atong free will. Okay. Aduna may pangutana? Mangutana ka, bro? Sige, bro. Salamat ya, bro. May gabi, Father Darwin, mga CFD. Ako, Katoliko ko, Dre, ang gabi. Ako na pangutana, kinibitaw sa ISIS-PX o Novus Ordo. Kay... ISIS-PX o Orthodox? Novus Ordo, New Order. New Order. Atong gigamit. Kaya na ko'y amigo, ISIS-PX, sa akong nakuhan, murag, doon na say, murag dili mo, against sa, kadaghan bagkuhan sa atong Santo Papa, niya, sa gibuhat na to karon. Nadigini mo simba na og kining dili Latin. So gusto ko nga maklaro kung ang ISIS-PX kung saan gini sila Katoliko ba or dili. Kaya mo mag-against sa tong padudlo karon niya dili na mo simba og dili Latin. So gusto ko nga makuan kung unsa gini sila. Salamat. Ang ISIS-PX separate na yun na sa atua. Tungod kay extreme na ilaha. Extreme conservative. Dili man sayop nga makonservative ka. Pero kanang extreme na pod, mo na di maayo. Kung liberal ka, di po na siya automatic sayop. Extreme nga liberal, no? Kaya ang simbahan God conservative o liberal. So mura siya pako ba? Kung puro ta conservative o po'y liberal, no, magtakilid ta. Kung puro ra po ta liberal way conservative, way break. Una nga sama na siya sa pako kanang duha ka bahin sa simbahan. Conservative niya. Extreme na kang conservative. Delikado na. Imagine na ka unsay may tabo na to. Puro lata maglinatin din eh. Musamot kadaghang protestante. Daghan gani karon nga Bisaya ta. Samot na maglinatin na jud ta. Unya kaduha, ang Novus Ordo, daghan kayong milagro na hitabo. Sa kapari, dito sa Buenos Aires, 1996, ang Ostias, nahimong tinuod nga unod sa tao, nagkadugo, hangtod karon. Therefore, kana Novus Ordo nga ilang giakyos nga, iya siyawa, iya pa na siyawa, nga nahimo mang tinuod, ang pain, ngadto sa lawas o dugo ni Kristo. Kung di pa na, iya pa na siyawa. Munang kinahanglan, open sa ta kay ang simbahan, sama man sa kahoy. Nyagikan sa liso,
Di ni mo puggan nga mutubo. Di ba? Ang simbahan sa Maskahoy, nagikas liso, di ni mo mapugnan nga mutubo. Nya kung pananitan, pabilan tag extreme nga Latin, mauro dyan ni effective nga misa, wa ta mutubo. Nihunong ta. Kung sa pangutanan ni mo bro, ISIS PX, wala na nag-recognize sa simbahan. No? Pero doon ay mga Latin nga bahin o membro sa to simbahan na gi-recognize diri sa Diocese of Tagbilaran. Si Father Skilton. Padayon mag-kuag Latin. No? Pero wa nila gi-question ang Novus Ordo. Sila nagpadayog Latin pero ilang inag-iya siya wa ng Novus Ordo. Muna delikado. Sunod, pangunta na? Napay laing pangutana? Check. Di. Sige. Mayong gabi ka na itong tanan. Abi, ma'am. Pinagiyod ni Father Darwin. Personal lang kanang question, Father. Ma'am, excuse me. Can you... How true ba, Jude, nga Imong name sa- mga ako si Mrs. Umbao from Tablaran ra. sige. Kasi ako Katolik. Sige. Then, mo tanad jud ko kung how true ba jud nga na impyerno. Sige. And then, kung may impyerno man lang sa katao, may chance pa ba siya nga maluwas kung if ever mo repent siya nga na impyerno naman siya? So, napapit sa may impirno. Oo. Huwag tinuod bang na impirno? Salamat. So, kanang may imperno na Mananitan may imperno ang sa katao, dili na dyan na malangit. Pero ang purgatorio, pwede pa na ito iampo. Muna na sa 2 Macabeo 12:44 nga 2:45, usa ka Diyos nun nga buluhaton. Ang pag-ampo alang sila nga matay, aron naman nga matay, kabadbaran sila mga sa. So, ang mga angay ampo nay, ang kalag na sa purgatorio, pero ang kalag nga na sa impyerno, forever and ever na, di na siya ma-purgatorio, di na po na siya malangit. O ang nas purgatorio, di po na siya ma-impyerno. Via et aeternam na. Tanang nas purgatorio, padung dyan na sa langit. Nanay. Okay, daghang salamat. Okay, Nay, klaro, Nay? Sige. So, may impirno na gyud. Di na gina siya malangit. Niya, napay impirno, nagi impirno. Okay, so napamatay time gyud no? Last Ato pa time. ning napatay pipila ka time gyud 43 minutes. Oh. So basig napay laing mangutana kanang pangutana ha nga kanang Karabutan na ikalibugan, ginanyo. kanang yung nalibog mo pa gusto mo matagaan o katinawan. Then ako gyud ato ani gugma man love, make love, not any negative emotions. Okay. So atong gihanyo gidasig na to ang mga kaigsunan nga nadire o napamata sa open forum nga part. So mangutana ta no para makapadayon ang atong program. So Alay, pangutana. pangutana. Dili ko muna ko awayon. So, Oh. Ang any questions Alay. willing mo to bag ang atong direct to the point, ha? naata sa part nga pangutana ha. Pangutana gyud so amo ari dire mangutana. Puro ganahan mo mawali. Pwede po. Valeri. Nya kamay mangutana. Oh. Sige, so Ay, anybody mangutana? nga mangutana, welcome. Welcome mo na mo sa inyong mga pangutana nga nagdala. Si Brad Lutto, tutuhin ka litro mo puguli. Dili to siya mo kuan bro, pangutana ra gyud iya. O, biotob mo to, isakto. Oh. Oh, di siya mo entertain og ini pod pangutana patok niya kaya ngari ra gyud siya para mangutana. Kung pangutan-on ninyo siya, adi pwede kay ngari ra kog nangutana. Matod pa niya. Okay, so Mayari dito sa Arli sa inon nga pakakon. Oh. Dahil pangutana. Pwede ra po inyong pangutana, inyo ra pong ihunghong sa mga CFD. Na CFD na yung pangutana, inyo ra ipasuko pa. So kung wala magani pangutana, napamantay praise and worship no ang atong mga charismatic group sa WBL. So napamay time. Sige, pangutana pa kay lapo na pay pipila ka minuto para mo proceed ta sa next part sa atong program. Oh, kinsa may mangutana kay adunay nagtangag og dakong ganti. Ang ganti mao ang tubag sa inyong pangutana. Oh, mura mag na lahi ang aura na to ani bro Ryan.
Ha? Ayos siguro mo kuha tag icebreaker ani. Pampa-cool down sa atong temper. Oo, padugangon tag istorya. Oh. Asa Murag naman wala to may atong mga bungtana. singers, itong mga talents, ano no? Ay, si Singer. Brad Bone. Brad Si Bong Lopez. We Brad are Bong requested Brother Lopez. Bong Lopez. That's Para Brad sa Bong iyong Lopez? Song number, Icebreaker. Asa naman to si Brother Bong in town, eh? Si Boy Kulot, napagyapo na na. Si Boy Kulot o anaa pa palihog saka dito sa entablado kay daghang mga fans nimo sa imong tawag ng tanggalan. Murag pila na ka-years na yung tawag na tanggalan. Yes. Wapag na siya matanggal ba? Oh, di why tanggal-tanggal kay O mo tanggal. pupoy kontra. Why tanggal-tanggal kay tanggal ng daan. Bitaw, Okay. pili po Brad Ray Daro kay talented kayo ba? Okay, nakakaplag ta usa ka amigo nga gustong mo pasupot sa iyang nag-aso-aso, nagdilaab, nagkalagubo ang mga pangutana. Dili di ay nanawagan siya nga nawa tong iyang crush nga nakit-an dire asa na kuno to. Ayan, crush. Crush Wala. nawa. Hangin to ganina, napalit na to sa lain. Dili siya mangutana ang iyang crush kuno nawa na kuno asa na kuno to. Okay. So Wala na? anybody nato diri sa Plaza Rizal naapata sa part nga open forum pangutana kay adunay daghang mutubag nga nagiha sa Dapat ay 40 minutes para Oh, sa to. just imagine ha. Open forum. So kung na may gikalibugan, Another pangutana bro. Tara bro. na. May gabi usap kay wa may lang mangutana kog balik dre. Mas mayo. Father, Dapat rin. Andam mina, ang to ba? wa mo gilay mangutana kog balik dre. Adi kay di ba pwede man mag mass online o niya blessing online sa mga panalitan na OFW or dili pa kasimba, pwede po mo kumpisal online dre. Salamat. Salamat. Ipungtanan na kong bishop, mo na dili pa pwede, no, ng confession online kay pwede man ka madungog. Mawa ang seal of confession. So, actual jud ang confession. Sunod pangutana? Nara pa yung pangutana? Okay. Nindot kayo ang tubag ni Father Darwin kay direct to the answer according Parang to the daghang question. makapangutana. Pangutana nga nagtangag og lawom nga tubag kay daghang manubag dito sa stage. Pangutana, ayan lang po mo pangutana kung sa hearing number sa surtres. Kaya po na appeal. No, kana lang about sa mga kalibog when it comes to doctrines and faith. Oh. Kay kung di mo mangutana, ang kameraman mo'y mangutana. Sana man eh. Oh, diri sa side sa may takang mga brothers and sisters diri nga nagpahipi lang. No, kamo diha mga ma'am, mga sir, mga ate, mga kuya, mga kagalang-galang, pini-pini. Pasig na amoy mga pangutana kay apil man ni sa tong program karon nga kamo mismo nga as a listener ano na mo'y response. So na pa'y audience participation. Okay, so last question na lang ko bro. Last question. Kung wala, ato na lang i-close. Okay, napamay tayo praise and worship. Oh. Okay, so kung napay mo pahabol, sige, dagan mo diri sa front kay pwede pa. Napay pipila ka seconds. Si Brad Manning. So, may gabayos tanan. For the last minute, mangutana ko bro. Si Brad siya rito. Mangutana ko, O sa reliyon ni mo, bro. Katoliko, karon. Sa una, Daghan, walo ka reliyon ng isudlan. lupig pas manalo ni mo dahil. Apil pa kay kukulto nga tinuhuan. Gawa din, no? Sige, sige. Madlop pagutana, maune, naamay mga tao nga daghang nahimong maayo. Naapoy mga tao nga nakahimog dawtan. Usa lang ka tao ang akong gipunto niya. Kanang tawhana nakahimo siya og daghang maayo. Kanang tawhana nakahimog daghang dawtan. Unsa may ihukom sa Dios niya na. Usara na katao. Usara ka Pero tao. nabuhat niyo tiyang duha. O daghan siyang nahimong maayo, daghan po siyang nahimong dawtan. Sige. Nabatay mabasa o sa may kaligunan nato diya santos nga kasulatan, Brad, unsa may hukom sa Dios niya ng tawana. Daghang salamat.
Salamat, Brad Char. No? Char. Charito, man. Char. No? So, unsa may hukom sa Ginoo, anang tawhana. Ang tubag, ang Diyos radyo'y nahibaw. No? Hindi ko ta Diyos. Pero ningon ang ato Ginoo sa Mateo 7:21, dili tanan nagtawag ka nako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kung dili katulang nagtuman sa kabubuton sa kong amahan. Mingon pud sila, naghimo mamig maayo sa imong ngalan. Nagbuhat mi og milagro pinagi sa imong ngalan, naghingilin mig yawa pinagi sa imong ngalan, o naghimo mig dagko nga milagro sa mga maayong buhat ni. Pero ang challenge sa Ginoo na to, Brad Charito, ang pagtuman sa iyang kabubuton, moray makasulod sa gingharian sa langit. Una nga, kidaghan man karong nag-healing without the sacrament. Si Kristo mag-healing siya, mingon man dyan siya, anak, dad-a ang imong katuparalitiko, dad-a ang imong gihigdaan o lakaw, o gipasaylo na ang imong mga sala. So, ang healing ni Kristo, connected siya sa sacrament of confession. So, healing without the sacrament is competing Jesus Christ. Amen? Muna nga, Brad Charito, dili garantiya ang atong mga maayong buhat. Kaya itong mga maayong buhat di ay, dili man jud enough nga makapaluwas na to. Yan naman, finite man. Kini limited ra ba? Kini nga itong mga maayong buhat, dili siya enough makapalangit. Kung sa di makapalangit, ang grasya sa Ginoo, supernatural grace. So saan na to pagsulod netong supernatural place nga natural raman ta. Kaya natural goodness na to, dili na enough oy. Manghambog na ta nga naghantang ng buhat nga maayo. Natural goodness na siya, Brad Charito. Unsay buhaton na to kita makasulod sa supernatural place nga maong langit. We need supernatural grace from God. Supernatural help sa Ginoo. Mao nang grasya. Mao nang dili ta makapanghambog sa itong mga mayong buhat kay ang grasya ra jud sa Ginoo may makapaluwas na to. Naganta mo galuhiya ha kay mura mag nagpitok-pitok inyong mata ng natural ug supernatural. Pananglitan karon si Bert Kaloy hilig ba jud nig panagat. Mingos Bert Kaloy kitang tanan dinis plaza mag-diving ta sunod adlaw. Oo, mag-diving ta. Nga kinsa may natural kusog taas og utong na to. Pila ra may inyong utong? Ha? Oh, may ning usa kay 1 minute taas niya, no? Ang uban 10 seconds ra mapus nga na. Nya mag-dive ta. Kung ang ato lang natural nga pag-utong may atong saligan, dili ta mag-enjoy dito sa ilawom sa dagat pila ka oras. Unsa itong buhaton nga extraordinary naman tong nga lugar, ilawom sa dagat. We need extraordinary gadgets. Aron kaya nga natural nga capacities pag-utong, di man pwede dito. Gawas lang na kay hasang. Kaya madugay-dugay juga dito. So sa buhaton, extraordinary gadgets, manang oxygen. Aron ilawom sa extraordinary place, ang atong natural nga capacity ma-extend gamay. So maka-enjoy ta dito ilawom sa dagat pila ka oras. We need extraordinary gadgets. In like manner, Brad Charito, dili ta kasud sa supernatural place sa Ginoo, ang langit, kung natural goodness lang ang atong saligan. Salamat sa Ginoo kay iya tang higaag grasya. Pinaagi sa sakramento, Brad Charito, dili lisod ang pagsud sa gingharian sa langit. Nganuman iyang gihatag diha ang supernatural place nga mao nang supernatural aid, supernatural help nga mao nang grasya ug tungod ni ana sayon na ang pagsud sa langit tungod ni anang maong kamatuoran, Brother Charito. Ato mayong buhat, Brother Charito, dili enough na pagkasud sa langit. We need supernatural grace. Ug ato nang madawat, pinaagi lang sa mga sakramento sa simbahan.
Okay, dengan salamat. So wala naman siguro yung mangutana? Napa ba? Napa? Kinalasang last to. Check. Oh. Okay. So akong gihangyo si Brad. Akong gihangyo si Father Darwin Gitgano para sa tuang closing remarks and closing prayer. So mga kaigsunan, daghan kayong salamat sa inyong pagsakripisyo o sa inyong pag-anhi, no? Ya, naglami ta kanina nindot unta og nangarijud sila, no? Pero mo lagi na, no? Ang mga kamaturan nga atong gidala dinhi dili man atua. Wala si Kristo gipatay jud. Ngano man tungod kay nisultis kamaturan. Gikaligot-gutan sa mga tao. Ngano man nisulti sa kamaturan. Mo nang kung wa gani nasuko ninyo, hoy, paminaw mo. Wa gani nasuko ninyo pachar-char lang ring ato. Mo na mga kaigsunan kay ni barugtas kamaturan, libo-libo rin nasuko na to. Pero ayaw mo kahunong ni ana. Nya naman dili makapugong nato. Ang gugma nato sa kamatuuran. Truth hurts, but it doesn't harm. Amen! Atong pagpakan ang atong simbahan. Atong pagpakan ng mga Catholic faith defender nga nagbukal-bukal, nagbaga, nagdilaab ang kadasig sa pagbutyag sa kamatuuran, mga ingsoon. Amen! Wa pa ni katunga, kaya wa pa ba priso? Si San Pedro na priso man to. Si San Pablo na priso po. Yes, Father Darwin, wa pa mapriso. Char-char pa ning ka, Father Darwin. No? Kung nang doon ay mga suko ni Father Darwin, ayaw mo kagol. Wara na'y kumingking ni San Pablo. Wara na'y kumingking ni San Pedro. Gipunggutan tugo. Father Darwin, dapay o. Wala mga kaigsunan ko kaniya din ni karon, dublihon na to ang atong pagsalig gatos Ginoo. Aron dubli sa ang atong kadasig o kung dubli na atong kadasig, daghan kaayo ang makabig. Amen! Muna nga ito ning tapuson sa usa kapag ampo manindog tang tanan. Sa ngalan samahan, sa Anak o sa Espiritu Santo,